Nya, di ka modawat ana akong gipanhatag si ma. Sagbot, sili og langnom. Langnom man. Tambalas kalunggo. Ay, nagdamo ay nagdamo. Sip ka. Tagang, tambali na imong batasan. Murag mo tiba-tiba na ko ani sa Pasko ba. Unta way Let's go. mo. Oh, Makoy i-sulti nimo. unsa naman pod? Naay mo mga igsuon tulo ron, mga bot na ra baron kay murag magtan-aw na sa mga tanom ani kay Ug na day mangangkon sila yahay kay sila ako'y nagpadako ana. Bahino na ninyo Eh, kay bahinon. mga nagsuon mo. Muuli ra sila sila direg manguan magbahin-bahin. Ah, yahay kay sila ako'y nagpadako ana Ato, tanan. Magsabot mo, inig na ana. Di na pwede oy, nganong ilabtam na ako may nagtanom ana. Pagdali dira sa giyo. Lago na kayo ang akong kuan. Ah, gapuha na sa kong gitanom diri nga kuan oy kana. Awang rambutan. Taas na kayo. Taas na, mamungay na na kinamuha Bukas na. siguro na te. Muha na. Well, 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 unsa inyo ana? Nana po niya itong igsuon nga ipal kaayo. Lisod po na ako'y nagtanom ani dong. Ako nagpadako ana. Kay ngano kinahanglan nagnay magpadako, mudako ra nagiya. Dili og wa na gitanom na matay na nang punuan na na. Ako lang sip-sip kayo ka, igsuon pa ka. Ngano ni uli man mo diri nga manguha mo sa kong tanom og mangangkon? Pagpuyo ko. Manguta gyapon. Gitabog pa ka sa duyan, gitanom na nako ni. Og wa na nako gibisbisan mo dako ka na. Di ka nga bisbisan nimo ni. Oh, lain pud mong mamatay na. Ay kuyawan. Kuha man na imo sige Ato pangangkon. abi sa punan di ako man ni. Ako niya timan. Oh, ikaw asa man ka? Tara, kuha diri ah. Ngano imuha man na dira? Oh, may Di mga kabayan gibutang. Unsa may imong gibutang diyan kabayan? Ikaw nagtanong. Dira ra na, ikaw nagkuha Kuha na. ba din na? Ako man na. Gipangkuan man na nimo. Kuha ah. Mo man Bukan, ang kabayan. mama. Ma, laina ni sa imong mga anak ay gipanomba man niya akong mga kawayan. Na naman, unsa man pagsabot ra gud. Ambot. Kay mga managsuon man. no? Ato ara ko to to ra to to ta. Ma. Oh, kana imong anak mo sa dirto ba? Gamay na nagkuwang ba? Maupawan gid na. Ngayong imong magyangko na nga mo ang punuan dira nga gitanom. Di ka man nagbisbis. Inyo ha na. Pahilaw. Magsabot mo, magsabot mo kay managsuon ra mo na ang saba. Ay mapagbuot-buot ang pangangkon na. Igsuon rin na muna nga dalo man na. Ay kinsa pud mo? Ama ni Libat. Sinabtanay mo na. Paghilaw mo oy. Paghila may pagkuan-kuan rin sa akong tanom. Ay, asa ra ninyo kuya. Manguli ra man mugdako na Asa niya inyo ang kuya mga kay tanom. maoy maghusay ninyo. Abot na to subok may ron. Wawa may nangutan nagmaabot pa to siya. Roberto. Unsa nang pod? Magklaro sa istorya. Dalo lagi kay ka. Kung dalo man kay ka makaliwat. Magbuot day mo. Muuli ra man mugmangangkon og kuan. Ilang ang kuno kunin na durian bukman. Alisod pod ako nagpatubo na. Ay, hilason. Nga ka mo may hilason muuli ra dako na. Na, anas kuya. Problema rin anong Dalo kayo. Dalo kayo. Yan, nangangkon sa atong mga tanong. Kay inyo ha din ako man nagpadako ana. Ang durian. Ako agi ni, wagi mga kon ang durian. Ay mo ikaw nagpadako ana. Taka Ikaw ra pa ikaw nagtanom ana. Gani. Oh, ako man nagpatubo og wala na nang kuan, gibisbisan ako matay na imong durian. Wala ko nakita na mo tubo na. Dili. Oh, wala ko magtanom niya. Di ka magbuot. Isa nagtanom ana, mo na kuan. Mo na tagya. Nya ikaw nagbisbisan na antud ni dako. Dili ako, wa man wa man kay bisbisay, wala ko nagitanom diha. Oh, muuli ra man kag dako na ning inyong kuan. Ah, ako may nagpinas sa abono na. Dili na pwede oy. Ay, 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 mga anak, mga anak, ang May taong tanong, pag nga ako may nagpadako ana. Aron mo Kapit, nga maganda kuan, na mata. aron mo magkuan mo mag magtatarong ang binhinay. Kinahanglan nga mag-ihap mo og pila ka buok. Ako, anay na lang ba? Ako mubahin ani. Kaya ako may maguwan gid ani. Ay angaya, Adi angaya. na pwede oy. Mo. No jud. Di na pwede. Ang atong pagbahin ani, dili na siya yung nga kuan, nay mulabaw, nay mo kuan. Ya, Ang ya, ya, pagbahin ani. katong agnog. Tama, tama. Oh, ang imuha diha, ang mga sagbot diha, kanang mga sili. Ah, yaay problema ako nagpadako ana. Biyahe di na pwede. Oh, yan ang lagnob. Lagnog na na sila. Ang rambutan, imuha. Imuha ang rambutan. Lansunis iya, imuha kanang sagbot ug sili ug Ah, binuang man na. Ino nga ako nagpatubo ana yung mga Ay, tanong. mamili pa man ka nga mo ra man akgatag si Moa. Di ba? Buot ikaw na imong baba. Maguwang ra ka na ko ba? Pero ako nagpadako ana. Ko diha, di ta katagag bahin diha. Di ka modawat ana akong gipanhatag si Ma. Sagbot, sili ug langnom. Lagnog man. Tambalas kalunggo. Grabe ko ka kuan, sip ka. Tagang, tambali na imong batasan. Pili ka nag-apil ako na tangla dyan. I-apil ko na ba? Da. Lagnog. Mga si Kinsa, mga angkon, baka Tagam, mga tanong, igo ra ka magtanong diri ah, ha.